ang Lingkod Pag-ibig on Wheels mobisita sa dakbayan sa Oroqueta karong April 11 to 12, 2024. Aniya ang kumpletong detalye. Bugos nga magpahibalo ang pangagamhan ng lokal sa Oroqueta City sa tanan nga adunay katuyuan o transaksyon sa Pag-ibig Fund nga dili na sapayan moadto pa sa Osamis o dibakha sa Pagadian City para sa ilang transaksyon sa pag-ibig tungod kay mobisita sila sa Oroqueta City pinaagi sa Lingkod Pag-ibig on Wheels karong April 11 hangtod 12, 2024 dinhi sa Town Center, Oroqueta City gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon.